ako dahil si Joel nga Enricoso, ako Pedro Enricoso niya. Ako isa sa kamahan. Naningo ako sa pag-eskwela sa akong anak nga si Jubel. O kung magisgotag pagpa-eskwela daw para sa kuha di gyud basta-basta. Wa jud kay sakto nga ikagasto sa mga kabataan. So sa ako nga nahimo sa akong pagpa-eskwela nila. So grabe gyud nga pagpaningkamot. Halos tanan nga oras, halos tanan mo trabaho pa ko gabi tag alas 10 sa gabi mo undang para lang yun nga makatigom, para lang yun makapuskulag sa akong bata. O nga ingani ako mga kinabuhi nga nakapuskulag ko sa akong bata nga muna gyud kung wa pa tingali mitabang na kong Ginoo sa mao nga manggibuhaton usa pa na pag pangitag mga kwarta daw di jud ko kapuskulag jud usa ka anak o duhan mo gina sila akong mga college pero uban jud tabang sa Ginoo karon sila murag ang akong panginabuhi tama-tama ra gyud usahay kautang pa makakuha pag mga tantuhan sa mga silingan aron lang jud ikagasto